Guys, na mga pa-welcome sa kwan ba among silingan bitaw dire. Mo nilang pa-welcome. Among mga silingan ba naghihatag og kanang mga foods, kini ang last karong naghatag kining isda yang gihatag mga 1 kilo pud siguro ni. No? Bago man gud ni namalhin no. Ang ilang bagong neighbors ilang mga pa-welcome. Kuan, mga foods ang kagahapon napaw. Ang kagahapon ang gihatag gahapon sa atbang ko nato nga silingan karong naghatag. Ang kagahapon gihatag kay mangga daghan kaayo, mangga gihatag. Karon isda. So ipaluto ni madam. Nangangis daw. But sa ning klasihan nga isda. Katong ni agi itong baguhay pag diri mga 1 week pa siguro mi. Kining atbang namo diri. Mao ang gahatag. Nagaan mig kuan kanang hariza. Kanang homemade nga pagkaon ba. Mga hariza o kanang rice man to nga na chicken. Kaduha sila naghatag. Unya. Sunod adlaw dayon, naghatag na pud dito ang pikas dito. White nga balay naghatag pud sila og foods gihapon. Natinga siya, anong nanghatag ba ni sila? Inaani ba ni sila diri? Si madam. Siya pangutana kay sir. Nangutan na matugay na itong lalaki na siya nga. Bago ra mo diri no? 1 month. Kaya ko nga, yes sir, more than 1 month. Siya nga, say hello to your madam and, sir and madam. Nagtahatag din ni isda. Ihatag yan eh. Sa tuwa ay kita may magwano. Nang pa-blessing sa tuwang balay, painganan sa tuwa. Ang ilahan nila lahi po nila, welcome po ni ilahan diri. At tuwa diha kay magpa-blessing ta karon kay malhin man ta, magpa-blessing ta sa tuwang balay. Pa-welcome, kita mo'y mag-welcome sa mga tao, kita mo'y magpakaon sa mga tao, ana. Sa tuwa diha. Ang diri po sila ha, ang mga silingan po maghatag. Di ba, mas tada ang silingan mo'y maghatag. Ito, kasi mura na akong chika sa inyo mo, ni sila diri ah. I-share po na ako ang katagaw. Yala, bye-bye.